ka-friendship. Nanilhig na si Nicolas Vlogs. Nami karon diri sa Bohol District, baybayon sa Bohol District. Shout out kang Nicolas. Huh? Muna siya si Nicolas. Yes. Okay. Nagkaon og saging si Nicolas. Unya ang iyang sekreto nga weapon karong haadtuha ang iyang Makrema. bakasi. Mananaw ta. Marami na itong bakasi eh. Uy. Hala na adyo day sulod. Oh na oh. Nakos gang komprador. Pila ka buki mong kuhaon ese? Pila ka kilo ese? Pila ka kilo hoy. Naunsa naman ning uan eh. Pasagde kay enjoy siya. Kaya ise, pila ka Oh, kilo? sorry kayo, komprador. Oh, kuyag purma oh. Komprador kayo. Salamat. Ganiha gasigi siya kambak-kambak. Papa sa Ako nakakita si ise, hoy. Ako papasok na kung Ate ise, sinina na naman. aron magamo ari kuan kanang Asa da isi-isi? Wa ko makita. hala nawag ni Sinina man nakita na ko. Oh, sinina na galakaw. Kasi, ise. Okay? ako papasok na rin papad. Isa ka rin anak na ito mo din. Salamat kayo. Kasi paghatod ka ni... Uy, di na yung sa kay... Kariyot sa kabutan ako kay ngano. What mo ko Oh, first. Ala Oh! Bakasi. Mura siya little snake. ay ibalik pa nino nga papad. Eel. Muna siya sa in English og eel. Away baka sire. Okay. Buka ni Nicolas. Larga bola. Nauwaw man, nauwaw. Nauwaw. Tabi si. Nauwaw kay daghan kay nagtan-aw. Hindi niya. Papad si Dede ni mo na. Yeah, oy dako kaayo. Dako siya. Ay ibalik nimo. Lami ni siya butang ag tuno. Pero laom pwede? Da, tiri kayo. Oh, larga bola. Uy dako. Dapat. Yo. Dapat. Oh. Wow, daghan siya. Mga ignorante ba kay. Dapat. Sige, juga Oh, palit. mga ignorante jud may ana kay karon pa may naka kuan kita ngay ngani dining bakasi. Bantak nga modern. Uy, kadako. Di na mo maak. Basta di na sa sakitan, di na maak. Pero kung ipito mo pa, kung patama ka maipit. Di ba mahimo ko yung buhat papad. Oy! Ang lamay doon ay sugbao na daandam. Gani ka magsugba, saan mo labugon, labugon. Ako kuan mo ha kana. Lako niyo sa... Tig kuan. Naraw? Na? Uy! So, mo ni si Nicolas. Si Nicolas vlog. Oh, vlogger. Mo ni si Nicolas. Bakasi expert ng Bohol. Dili makulanguha sila sa Dudong TV. Kamu to ba na? Oh, kana sila. Sila iwi. Kulas di ay. Oh, mo na si Nicolas. Kulas na bata pa no. Bata pa ni kulas. Single. Si niingon ang asawa nga single pa si Nicolas. Wow. Uy, kadaghan ba? Ito ba na iwi di ano di ay? Oh, namakasi silang iwi. Anak so dala sa dili. Daghan bitaw to sila. Gawas. Dila ka tod na. Wala na. No more. Ari kay magdaghan pa kayo vlog. Oh, nga oh. Da. Oh, na. Alright. I'm back na, amigo. Ambak na Nauwaw man. Nauwaw. nabalik ko. Nabalik sa gambak. Hindi mo ibalik ng Madam, paula. balik ko mag-isda mo vlog. Dari tamban tuloy na. Patuloy. 50 ang kilo.
Tamban tuloy. Isda mo diha. Oh, daghan oy. Ipaon mo na. Ipaon nagbalik. Baylo ba ba kasi? Baka si ing tambid sa Ito na rin lubi. isog ba? Kinilaw. Makilaw ba ni? Makilaw na. Pa-picture mo daan ni Nicolas kay musikat na ni. Mahal na ba yan? Oh, mahal na ni. Kalasing. Bakasi boy. Baka si expert. Baka si expert ng ball. Pahilang mo si Isi. Hoy, isi. Hikap isi. Sakitan na lang nga be. Mapaakan ka na pa. Dako anak. Next step, maglabog. Kay walay sugang, improvised sugang sa kadaplinan. Oh. Asa ka? Oh, na mga bato diha. Basta naalay mga kahoy nga gagmay. Makaluto tag nilabog. Lapuan una do sa labugon. Improvised. Magamit ang pagka-boy scout. Oh, dali ra kay nakapasiga si Nicolas. Makakaunta sa nilabog ani ron. Nanguha siya tubig dito. Kay lapuan niya ang bakasi. Kuhaan day una og kanang tinai. Og yapil yan tinai, di pwede. Ha? Lanto gamay. Lanto. So pabukalan na siya. Next step, ibutang ang bakasi. Step by step guide unsaon paglabog. Papayusap. Tang wala pa ni bukal naggunit pa si AC og isa ka bakasi. So isog juning bata. Walay kahadlok nga mogunit sa bakasi. So medyo init naman noon, ni bukal agamay gisulod dalag sa cellophane ang mga bakasi para dili mo layat sa kaha. No, and then inikaluya na nila. Kuhaan day nagtinai. Okay, so medyo nangaluya na gid ang bakasi no. And ipabukal lang for a few seconds or 1 minute baka ni. And then kuhaon ni siya kay para mawala ang tinai. So, ngana ni siya. Mo na ni kinuhaan na ni tinai nga bakasi. Ready for next step ang nilabog proper. Unang buhaton, syempre magbutang tag mantika din ha, ahos og mga other spices kanang mga sibuyas, kamatis, kanang sa sibuyas dahunan, siling espada, loya, aratsada na din ha. Dayon kuan, ukay-ukayon na siya. Jud kuno ka simple ang maglabog di ay kuno. Nya bundakan dayon nagbinugkos nga tangad. And then sugkay. And then i-add ang nilapwa ang bakasi nga wala nay tinai. And then mix. Kana sugkay, butangan og sukang gamay. And then ang butangan ang tuno nga ikaduhang tuno no, katong medyo lasaw. Pabukalan na siya din ha. Butangag asin, paminta. Okay. And then let it boil. And then pagkahuman ni ana, nagkulo-kulo na, isunod dayon ang katong ispiso nga tuno, no? Katong first nga pagpuga sa lubi. Mao na siya. Kompleto Nicolas before na makasi ni anhi diri, kompleto sa ricados. Man ana ibudbura na siya sa dahon sa onion, pag kaon na dayon. Naon na ta.